Oh. Wala ko kahibalo kung unsa inyong gibati sa atong ebanghelyo ron. Naklaro ninyo ang ebanghelyo, di po kay nalimot pumudayon. Namura tanig binhi nga nahulog sa dalan. Nigituok ra dayon, nalimtan dayon. Wako kabalo sa inyong gibati anino kay hagit gyud ni kaayo nato. Nya kini mga igsoon is very revolutionary kaayo ni kay kini contrast kay ni sa gitudlo sa atong kalibutan karon. Kaya gitudlo sa atong kalibutan kita mo'y magbuot nato. Kaya ato ang personal freedom and right. Karon dili man di ay para nato mga Kristiyanos dili di ay ta ingon ni anak no natong balikon na unsa giingon sa atong Ginoong Hesus ang magmahal sa iyang inahan o sa iyang inahan labaw kanako dili angay kanako ug kadtong nagmahal sa iyang anak labaw kanako dili angay kanako ang dili mo pasan sa iyang krus ug musunod kanako dili angay kanako ug kadtong mag-amping sa iyang kinabuhi mawad-an hinuon ini apan ang kawad-an sa kinabuhi tungod kanako makabato niini tungod kanako sa ato panay magbuot nato ani dili ba muni pagpahinumdum nato ron mga igsoon o gani kaning mao pagistorya sa gitudlo sa atong Ginoong Hesus men hagit nato mao ni ang gipasabot sa ato ang bunyag ba balik ta sa ikaduhang pagbasa mga igsoon aron nga dili ta malisang ani nya makasabot ta nganong mao ni ang hagit sa atong Ginoong Hesus munang balik ta sa kahulugan sa atong bunyag kay mayra ta mugbagulbol og dili bunyagan atong anak nya naunsa may nahitabo sa anak gipabunyagan nahitabo ba ang buot hitabuon diha sa bunyag unsa gani tumong ano tang gipabunyagan atong mga bata nya kita pod mo punay tumong ang gipabunyagan tas atong ginikanan unsa gani tumong aron mahimong mauna siya mahimong Kristiyanos from the word Christ. So unsa man ang Kristiyanos mga igsoon? Aron makasabot ta unsa nang Kristiyanos balik ta sa ikaduhang pagbasa kay muguni gipahinumdom ni San Pablo nato sa isulat ngadto sa taga Roma atong balikon ha. Nasayod kamo nga sa pagbunyag kanato nahiusa kita kang Kristo Jesus. Unsa man ang nahiusa kanang nahamulag? La. Kung mahiusa ganita, unsa atong gikahiusahan, kung maunsa atong gikahiusahan mo punay mahitabo na to. Kay nahiusa man ta. Am I right? Munang niingon si atong Ginoong Hesus, busa nahiusa kita sa iyang kamatayon. So nahiusa ta sa iyang kamatayon. Aron nga magpakabuhi na ta uban ni Kristo. Munang gisto atong basag balikan nga tungod niini sa pagbunyag kanato gilubong kita uban kaniya ug miambit sa iyang kamatayon aron nga si Kristo gibanaw sa mayaong gahom sa amahan kita usab magpuyo diha sa bag-ong kinabuhi. Mao daay ni gipasabot mga igsoon. Bag-ong kinabuhi. Kaya ang kamatayon dahil sa ato Ginoong Hesus mo na iyang ingon kamatayon man sa pagpakasala. Mabitan ang niingon ta sa bunyag, sa atong katekismus bunyag, diha sa bunyag, gipapas ang salang panulundon. Nganong mapapas man, kaysa pagkahiusa nato ni Kristo, magkinabuhi naman ta dili sa atong kaugalingon nga pagbuot kundili sa atong pagkahiusa ni Kristo, union with Christ.
Unya unsa man nato pagkahiusa niya kung mabulag ta niya. Muna aron mahiusa ta niya, kinahanglan ay nga musurinder ta sa atong kauga lingon. Kay kung si Kristo dinhi sa kalibutan, muna gipasabot ni San Pablo sa iyang sulat sa Garumang gibasa nato karon, dinhi sa kalibutan nagpakamatay na siya aron magpakabuhi siya sa kabubuton sa Dios. Muna iyang gipaning kamutan. Sa tupa, pareho gud siya nato, manrabaho ta, kay aron makapalit og pagkaon, kay og dili ta makakaon, maluya man ta. Ingon ni ana, para sa ato Ginoong Hesus, mukaon po to siya po, ingon ni ana. Pero ang ato ang pagpakabuhi sa kalibutan, dili alang sa atong kaugalingong kahimayaan. Kana bang glorifying ourselves, mao ba gyud ni usurong panahon na. Nga kinahanglan kita gyoy makit-an sa atong mga pagpamuhat. That's why naningkamot gyud ta kaayo, nga maningkamot ta kaayo nga mailhan gyud sa mga tao sa atong mga binuhatan. Mahimo batang ilado ba? Dahil mamugti na naawan ako. Insakto ba ko, mo ba ni obsesyon rong panahon na? Ang atong kaugalingon mo ay atong makit-an. Dili ang Diyos mo'y makit-an dinhi kanato. Mabitan ng mga igsoon, lisod kayo karon panahon na pag-identify kung Kristiyanos pabatag, di ba? Kaya nga naman, kaya minutang Kristiyanos ta kay binunyagan, pero di man makitaan si Kristo sa ato ang kinabuhi. Na, kuan ani kaniniong testing testing. Karong umalabot Oktubre. Kung madayon magaling na, testing yun na. Kung makitaan ba si Kristo dinhi na to. Kaya nga naman, kay si Kristo gapahari sa Dios sa iyahang kinabuhi. Sa ato pa, kita pod magpahari punta sa Dios sa ato ang kinabuhi. Nga sa ato pa, ang kalibutan, katilingban ng atong gipuy-an, atong palambuon ang kultura o kinaya sa pagpahari sa Dios. Naon sa man ang pagpahari sa Dios, magpuyo din na sa kamatuuran. So kay kamatuuran man, dili bakak, dili pod uwat-uwat. Nya kanang manawat og kwarta, di ba uwat-uwat mana? Ikaw nga nanawat og kwarta, uwat. Giuwat ka. Nya kana pong nanghatag og kwarta, otro pong uwat. Ngano man, kay miingon man na din, mga lagad maguko, nabay mga lagad nga manlimbong. Dili gahom ang giapas anak aron mahimong somebody in the community. That is not Christian society. Christian society is dili ta makapas when we become somebody or not. Kay si Kristo naman ang atong identity, mga igsoon. Munang dili ta makasabot, nganong lingon atong Ginoong Hesus, ang magmahal sa iyang amahan, inahan, dili angay nako. Sa ito pa, gitawag ani, kana bang mga family values nato bitaw? Namo man ni tabo ron, tanawa, mga binunyagan, o padre, among pabunyagan, among anak, kay aron mahimong Kristiyanos. Unsa may value nga nitubo diha sa anak nga gipabunyagan, kang Kristo ba? Bata pa lang gani, wa gani mangandoy og langit. Kaya unsa may gipapangandoy sa ginikanan, makakuhag kurso, kanang kurso gyud nga daghag kwarta. Dili ba? Di man makuha og kurso aron malangit, mao ba nay Kristiyanos? Kung may samata ni Kristo, patubuon na tadaan nga magpalangit. Mobita na itong batang Isos, kadumdum itong dito sa templo,
Tubang gidala sa siyang ginikanan dahil human nahibilin sa dito pagpamaulis ginikanan niya dahil nangita sila dahil dito nakita nila, di ba? Nakiistorya sa mga ilang mga teachers of the law o sa mga parisiyo. Kadumdum mo anang istorya ha? O, ningon atong mahal nga inahan, iyang giinan si BBJ. BBJ, yara de ka din bali na tulog adlaw na mong pangita nimo. O, unsay giingon sa ni BBJ. Ngano mangita mo man ako? Di ba kinala ni ama ko sa balay sa akong amahan? O, you see? Bata pa lang gani, ingon ni ana ang pagmatuto sa mahal nga inahan, ang Birhen Maria o si San Jose, ang iyahang ama-ama. Gipaamgo na daan og Dios. Gipaamgo na daan nga kilang naa siya sa balay kanunay sa iyang amahan. Karon unsa man? Mga Kristiyanos unsa may giamgo? Di magani dad og simba. Mas may pag-atos Robinsons kay dadon pa. Nasa simba, sa pagkasuod na to anis Ginoo. Muna ang dili ang magmahal sa iyang anak labaw kanako di gyud mahimong akong tinun-an. Di kita mahimong sumusunod niya. Kani mga igsoon, muna ko challenge gyud kaayo nato ni. Natong mga Kristiyanos karon kay kung si Kristo secondary lang sa ato ang kinabuhi, di kita mahimong Kristiyanos. If we want to become a Christian, meaning Christ-like person, then above all else, si Kristo gyud ang mas labaw sa tanan. Make Him as labaw natong tanan, mga igsoon. Challenge yun nato ni. Muna ningon kani atong Ginoong Hesus, ang dili mo pasaan sa ang cross, musulkan di gyud may mong akong tinunan. Nganong nahimo mang cross ang pagsunod kaniya? Tungod kay ang pagsunod ay ng mga igsoon, maumanday ang pagbalibad sa mga lahay sa kalibutan. Mga lahay, personal nga lahay nato. We should learn to surrender on it. Pero dili ang kahadlukan ang cross. Nga naman, kaya diba dito sa cross, tinuod na matay si Kristo. Apan gikinahanglan among kamatayon aron siya mabanhaw. That is why ang cross dili na siya timaan sa kasakit o kamatayon, kundi nahimong timaan sa kadaugan nato sa kinabuhi sa pagpakasala. Maubitaw na nga atong Ginoong Hesus ni Padre Pagingon, ang magmahal siyang kaugalingong kinabuhi mawad-an hinuon niini. Apan ang dili mahinugon sa kinabuhi ning kalibutan, magpatunay niini sa kinabuhing dayon. Sumuni gipahinumdum nato ron mga igsoon. Nga isip mga Kristiyanos, unsa maguday ang lahay nato. Nya mao ni gipaningkamutan sa kaaway sa Dios ang yawa nga mawala ta sa focus sa atong lahay. Kay unsa magudon tay atong lahay? Ang lahay nato mao ni nga inigbiya nato dinhi sa kalibutan kanang tawag tog kamatayon, na kamatay ba nato pohon ba? Na may kalibutan sa kinabuhing dayon, makasulod unta tas langit, maunay atong lahay. Mauna sa atong pagpakabuhi sa kalibutan, bisag kung sa atong buhaton, mamunlay ba ta, mag-drive og pedicab, mag-teacher ba ta, mag-janitor ta, mag-government official ba, o usaray tumong ana. Unsa man? Malangit ra gyud ta. Moro gina. Malangit ra gyud ta. Kay unsay kapuslanan aning tanan? Kung ang atong mga kahago, mga gipangbuhat ning kalibutana, para lamang sa kalibutan, nga mamiya rapod ta. Di ba kang Kristo bitaw ng pagtulunan? Magunsa man maimo ang tibok kalibutan, pero mawadaan ka sa imong kinabuhi. Dato na kay ka, hayahay na kay ka, naanak ka nimo ang tanan. Nya kay mingon man Ginoo nimo, nya kay mamatay man karong gabi eh. So unsa may kapuslanan aning tanan? Munang aron ang ato makahago, mapuslan gyud nato mga igsoon, munang ato Ginoong Hesus gagiya nato. Unsa iyang giya? Nga dunay langit.
naay kinabuhing dayon. Nya mauna ang ato unta nga paningkamutan mga igsoon. Ug munay kahulugan sa atong bunyag ngano tang gipabunyagan. Maubitaw ng kanabitaw na mga magpabunyag bitaw nga wa makasal sa simbahan, galoon ra. Mo guni akong istorya nila gud ko ako di ko kumublame ninyo nga ayo mo bunyag nga wa mo makasal wa mo kasabot. Kay kung nakasabot pa mo, magpakasal gud usa mo mamunyag, magpabunyag. Kay ano, may anang rason kay magpabunyag pa kay aron maluwas ang bata. Insakto gud na kayo, di gud na sayop. Ang pangutana mao ni yang ginikanan di po nato luwason. Anak ra di ay. Mayong buntag. Unsa man, anak ra luwason, ang ginikanan dili. Nya mo na nga kuan na masuko og dili bunyagan, nya og kuan dili magpakasal unsa pagtuuha. Pero makasabot man ta na miso kay mo na akong balikon unsa magwilahay nato mga binunyagan. Na mo nang bata pa ta mo na unta ni ang iporma nato nga ang lahay nato sa atong pagpakabuhis kalibutan nga makasulod unta ta niya ng langit nga gitug-an sa atong Ginoong Hesus nga Pinoy-anan sa ato ang Dios nga atong giampuan. Muna mga igsoon manghinaot kita nga niini nga Domingguha karon nga din kita gipahinumduman sa kahulugan sa kinabuhi sa atong bunyag. Dini unta atong mapabalik ang atong kinaiya, the seriousness sa miti sa bunyag nga atong gidawat. Kaya ang bunyag mga igsoon akong balikon dili man na sa ordinaryo nga seremonyas sa ato ang kinabuhi. Nor ang bunyag panulundon og tulumanon labaw tanan magpabunyag kay aron lamang marehistro ang bata. So wala na ta sa tinuod nga miti sa bunyag. Unsa day ang bunyag may suon? Ang bunyag day mao ang atong pagpili og kinabuhi. Chosen life. Unsa nga kinabuhi man nga unta sa atong pagpakabuhi dinis kalibutan makasulod ta sa langit. Yan sa man ito pagpakabuhi dis kalibutan na makasulod ta sa langit. Munang padawaton ta ni Kristo. Munang ingo nga himuon tang Kristiyanos nga diin ang mithi ug pagtulunan ni Kristo mauuntay mo hulma sa ato ang pagpakabuhi ni ining kalibutana aron makasulod ta niya ang langit nga iyang gisaad kanato nga mahimong Pinoy-anan kung kita magmadaugon diining atong pakigbugno sa kinabuhi sa kaluwasan. Amen. Mga igsoon,